Gisugda na ang pagpatuman sa single pole ordinance sa Mandaue City nga pamaagi aron malimpyo ang kadalanan, lakip na ang sidewalk ug malikayan ang mga spaghetti wires. Ang live report ni Nico Sereno. Nick? Yes, may ubos ni ini hiusahon na unya sa usa ka poste kini nga ubay-ubay nga mga kable sa kuryente ug mga telekomunikasyon may pinasikad kini sa napasar nga city ordinance sa Mandaue. Sa parte sa Uwano Avenue nagkatapo kaganiha ang mga city officials ug mga taga-public utilities, kuryente ug telekomunikasyon. Unang gihimo ang pagpasabot kabahin sa formal nga pagsugod na sa implementasyon sa mandatory single pole ordinance sa Dakbayan. Ubos ni ini, gikinahanglang tag-usa ra ka poste ang magbarog sa usa ka lugar ug adto na mukabit ang uban nga mga service providers. Nalatid sa ordinansa nga ang dominante nga utility sama pananglit sa Visayan Electric ang mupabarog sa poste ug adto na ikabit ang linya sa uban nga mga kompanya. Muabang ang uban nga mga kompanya kung si kinsa ang nagpabarog sa single post. Pinaagi ni ini, malikayan ang nagtapad-tapad nga mga poste kay panguhaon naman ang uban. Citywide, niyaman na itong kuwan, direktor na ito sa Visayan Electric Company, nga kanila giuna na ito dire. So puhon limpyo na ni tan-awon ang limpyo na. Ang kadaghanan gyud sa poste nga naa sa atong syudad are owned by Visayan Electric. So tungod aning kuan nga pole policy, usa sa among responsibility karon is to make sure nga katong mga telco or mga cable nga mo attach sa among mga poste musunod gyud sila sa ato ang balaod nga mo-maintain sila og minimum height para dili mulundo og mayong poste. Unang gihimo sa mga trabahante ang pagputol sa uban nga mga wa nagamita nga linya aron mahapsay ang itsura ug mabalhin sa dakong poste nga kumon alang kanila. Sugdan una ang proyekto sa mga major thoroughfares sa Mandaue City. Di pa hinon matino kanus-a kini makumpleto tanan. Ang mga ginahimo lang karon recently is katong bundling pa man. Then karon uprooting na gyud og katong mga kuan ba, poles ba? Usa po na rason nga mga sangit ang mga ban kay nagbitay ang mga wires. Gipasalig sab sa mga providers samtang trabahoon kini dili ra kini makahatag og dakong pagpahunong sa ilang serbisyo sa mga konsumidor. May matud sa mga opisyales ang Mandaue City ang labing una o pilot LGU dinhi sa Sugbo nga maimplementar nining single pole ordinance. Sa panmatud hinoon sa Visayan Electric, doon na nay uban nga mga LGUs dinhi labi na din sa Metro Cebu nga nagtinguha sab nga musunod ug mupatuman sab niini alang sa kahapsay sa kadalanan. May Daghang salamat, Nico Sereno.